Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagmamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa atong pag-aablihon once again ang atong Biblia sa Mark chapter 12 verse 35 hangtod sa 37. Apan sa dili pa akong gigreet ang akong igsuon nga si Dulce og advanced happy birthday karong May 5 mga kaigsuonan. Ug akong gipaabot usab ang pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 12 verse 35 to 37. Ang giingon dinhi mga kahigalaan. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David. Si David dinasig sa Espiritu Santo miingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David, ang dakong panon sa mga tawo madasigon nga namati kang Jesus. May the Lord bless the meditation of His Word. Ang konteksto sa Kapitulo 12 mga kaigsunan mao gihapon ang pagtudlo ni Kristo sulod didto sa templo ug daghang higayon nga mga eskriba ug mga Pariseo ug mga Saduceo miduol kang Hesus aron mangutana og mga bitik nga pangutana aron pakaulawan ang atong Ginoong Hesukristo. Pero baliktad, sila hinuon ang naulawan ug sa miagin nga mga bersikulo mga kaigsunan nagkatigom ang mga Pariseo ug usa kanila nangutana og mahinungdanon kaayong pangutana. Verse 28, unsang sugua ang pinakamahinungdanon sa tanan? Ug ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo masam-up sa usa lamang kapulong, kining gugma. Ug kadto nga tubag sa atong Ginoo naga-conclude sa ilang pangutana. Ang giingon sa verse 34, ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya kay basig maulawan ra sila. Now, they ended their questions, pero ang atong Ginoo nagtudlo gihapon kanila. Sa verse 34, gidayeg ni Kristo ang maong iskriba, sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging simana, giingon ni Jesus nga dili kuno siya halayo sa gingharian sa Dios. Gumikan kay nasabtan sa maong iskriba ang pagkamahinungdanon sa gugma kung sundo nato ang balaod sa Dios. Kaya ang mga iskriba ug Pariseo misunod lamang sa balaod sa Dios sa panggawas, pero ang ilang kasing-kasing walay gugma, tigpakaaron ingnon og puno og pagdumot. Well, dunay panabot kadtong maong iskribaha nganong gidayeg siya ni Kristo. Pero ang iyang panabot dili pa kadto igo mga kaigsuonan. Mo ganing miingon si Jesus nga haduol lamang siya sa gingharian. Wala pa gayon siya makasulod. Gumikan kay wala pa niya masabti kung kinsa gayon ang atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Kristo, unsa may iniyong ikasulti mahitungod sa Kristo. Mark chapter 12 verse 35, samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutana siya, nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David? Kung atong basahon ang Matthew chapter 22 verse 41 to 42,
Sa nagatigom na ang mga Pariseo nangutana si Jesus kanila, unsa may inyong hunahuna mahitungod sa Mesiyas? Kang kinsa man siyang kaliwat, sila mitubag kang David. So katong iskribaha, dili layo sa gingharian sa Dios, pero wala pagiyod niya masabti ang pinakaimportanting parte sa gingharian sa Dios. Ang pinakaimportanting parte, ang hari mismo. Kung dunay gingharian, dunay hari. Si Kristo dili lang anak ni David sa kaliwat mga kaigsunan, kundili anak siya sa Dios. Dios siya mismo. Mugani nga nangutana si Kristo kanila, unsay inyong ikasulti mahitungod sa Kristo? Nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David? Gi-expose ni Kristo ang sipiyat nga pagsabot sa mga Pariseo ug mga iskriba. Kung si Kristo anak lang ni David sa unod, kaliwat lamang ni David, nganong gitawag man ni David ang Mesiyas ingon nga Ginoo? So natuk-an ang mga Pariseo, wa gyud nila matubag si Kristo, na expose ang ilang ignorance, mao nga galagot sila ni Kristo, nasuko gayod kayo sila. Gumikan kay gi-expose ni Kristo ang ilang ignorance atubangan sa daghang mga tawo. Mao nga ang verse 37, mitapos sa pagingon ang dakong panon sa mga tawo, madasigon nga namati kang Hesus. Gumikan kay gi-expose ni Kristo ang tigpakaaring ingnon nga mga Pariseo ug nalipay ang mga tawo, gumikan kay giplastikan usab sila sa mga Pariseo. Bisag asa si Kristo muadto, daghan kaayong mga tawo nga musunod kaniya aron mamati kaniya. And remember, diining taknaa mga kaigsuunan, pangilin kadto sa pagsaylo, daghan kaayong mga tawo, baga kayo nga atua sa Jerusalem. At that time, og kadtong mga tawhana nag-enjoy kunuhay sa pagpamati sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kinigingon sa verse 37, pero makatingala gayud kaayo, gumikan kay 3 days after, usa sila sa miingon nga ilansang si Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Ga-enjoy kunuhay sila. Aduna sila'y kadasig nga maminaw sa wali ni Kristo, pero 3 days after, nagsinggit na usab sila nga ilansang si Kristo dito sa cross. Well, dili na kini ikakurat. Gumikan kay gidescribe ra niini nga kapitulo ang crowd, ingon nga usa sa tulo ka matang sa tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. So mo kini atong pamalandungan niining taknaa, ang tulo ka matang sa tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. Una, dunay mga disinterested hearers, walay gana nga tigpaminaw. Ikaduha, adunay mga entertained hearers lamang, nalingaw lamang sila sa pagpaminaw. Ug ikatulo, sincere hearers, sincero nga mga tigpaminaw. And may the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Muadto na kita sa unang punto, disinterested hearers. Adunay mga matang sa tigpaminaw nga wala gayoy gana sa pulong sa Ginoo. Ilang gisalikway dayon ang pulong sa Ginoo. Galikay sila sa pulong sa Ginoo. Gisulti kini ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Ang giingon dinhi, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Mo kini ang nagdescribe or mo kini ang description sa mga iskriba ug Pariseo. Gadumot sila ni Kristo ug sa iyang pulong. Gusto nilang pakgangon ug patyon dayon ang atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang pulong. Ug mausab kini ang description sa daghang mga tawo sa atong kapanahunan karon. Daghang mga tawo nga dili gayud ganahan nga makadungog sa kamatuoran. Ilang gisalikway ang claim sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Kung sila unta ang pabuton, gusto nilang papason ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Gusto nilang papason ang sugo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Apan dili nila kini mahimo. Pero adunay mga tawo nga wala lang gyud gana maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili man pud sila mo salikway, di man pud sila mo balibad sa pulong sa Ginoo. Musimba man pud kunuhay sila kada Domingo, mga kaigsunan, mga kahigalaan, pero sa sulod sa simbahan gaduka
katulgon ug ang uban natulog gayod during sermon. Ug kun wala man sila gaduka ug wala man sila natulog, ang ilang huna-huna galatagaw. Mao kini ang sumbingay ni Kristo sa Matthew chapter 13 verse 3 to 4. Doon na gayoy mga matang sa tigpaminaw nga ingon ini. Ang giingon dinhi, miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas sa pagsabod niya sa binhi. Adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ug gipasabot ni Kristo ang meaning niini nga bahin. Ang giingon dinhi, busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian. Apan wala makasabot niini adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. So, mo kadto ang mga disinterested hearers, mibalibad walay gana, pero ikaduhang matang sa tigpaminaw, kining mga entertained hearers lamang. Nalingaw lamang sila mga kaigsuunan nga namati sa magwalali. Dunay mga baggang mga tawo nga nag-enjoy sa pagwali in some cases. Ang mga mini nga magwalali ang ilang gikalingawan. Kaya ang mga magwalali nga mga mini, ang sugilanon lamang sa ilang kinabuhi, ang ilang giwali, mga istorya, mga sugilanon, mga kaigsuunan, gipalayan ni Pablo kana nga mga magwalali. 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 5. Ang giingon ni Pablo, mga igsuon sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Kristo Jesus ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako og nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tawo kundili sa gahom sa Dios. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 2. Ang gingon ni Pablo, gisalikway namo ang tanang tinago ug makauulawng mga buhat. Wala kami manlimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran, atubangan sa Dios ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay ikasaway kanamo. Nagwarning si Pablo nga doon na gayoy mga tawo nga gusto nila ang mga magwawali, nga gagitik-gitik lamang sa ilang mga igdulungog. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 4. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay. Tungod kay mobalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha, badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tawo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Ug daghang mga tawo nga gusto nila ang mga pastor nga komedyante nga wala nay gibuhat kundi gapasiaw sa ilang wali. That's not biblical preaching, mga kaigsuunan. In some cases, doon na po yung mga tao nga nag-enjoy og tinuod nga mga preaching. Gumikan kay nalingaw lang sila nga mutanaw sa usa ka pastor o magwawali nga maayo kayong mupasabot sa pulong sa Ginoo. Nakadayig imbis nga maghinulsol sila sa ilang sala, maghinuklog ilang amguhan ang pulong sa Ginoo, ang ilang concentration maayo gayud kay muwali ng pastora. Didto na hinuon sila nag-concentrate sa pastor imbis nga sa pulong nga giwali. Wala sila'y pakabana sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Nalingaw ra sila sa preacher nga nindot kunuhay muwali sa pulong sa Ginoo. Matthew chapter 13 verse 20 to 21.
ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Wala kagamot ang pulong kay nalingaw raman sila sa kanindot kay muwali ug kamaayo kayong muwali sa preacher. Daghang mga tigpaminaw nga ingon ni ana. Ug mao kini ga-describe sa mga tawo nga gapalibot sa atong Ginoong Hesukristo at that time. Nalingaw sila sa pagpaminaw ni Kristo, gumikan kay maayong muwali ang atong Ginoo. Dunay confidence, dunay autoridad ang atong Dios sa iyang pagwali, ug nalingaw usab sila nga pakaulawan or gi-expose ni Kristo ang mga mini nga magtutudlo nga mga iskriba ug pariseyo. Mao nga nalingaw kayo sila. Pero ang ilang kasing-kasing wala na bag-o mga kaigsuunan. Nagpabilin ang ilang konsensya nga gahi, nasamaran temporarily, pero human nilang madunggan ang wali, murarag walay nahitabo ba? Ug mo kini ang naga-describe kang Haring Herodes nga nag-enjoy sa pagwali ni Juan Bautista, although dunay kahadlok pud sa iyang kasing-kasing. Ang giingon sa Mark chapter 6 verse 20, nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo, busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Unsa may giingon ni Kristo, gikutlo ni Jesus ang book of Isaiah sa Matthew chapter 13 verse 14 to 15. Ang giingon dinhi, busa natuman ang panagna ni Isaias, nakakita kamo ug nakadungog apan nagpakabuta-bungol lang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog, kay tingali uniyag makasabot sila ug mubalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Now, dunay pasidaan si Santiago sa James chapter 1 verse 22 to 24. Kining mga tawo nga naminaw sa pulong sa Ginoo pero wala na bag-ong kinabuhi. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Mao kini nahitabo sa bagang mga panon sa katawhan nga naminaw sa wali ni Kristo. Wala gayud nila makita ang kamatuoran nga si Kristo ang manluluwas, ang Dios ang hari. And many of these people kabahin sa bagang katawhan nga misinggit, ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Sumala sa nahasulat sa Mark chapter 15 verse 11 to 15. Hinaot nga dili kita ingon ana nga matang sa tigpaminaw mga higala. Ikatulong matang, mo kini nindot, mo kini insakto, ug hinaot nga ingon ini kita. May mga tawo nga sincero nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Nag-enjoy sila or nalipay sila sa pulong sa Ginoo, gumikan kay buot nila kining sundon. Salmo 119 verse 9. Ang giingon dinhi, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Gusto nilang maminaw sa pulong sa Ginoo aron ila kining matuman. Aduna sila'y gana alang sa pulong sa Dios. Ang Kristohanong kinabuhi, it's all about appetites. Kung gibag-o sa Ginoo ang atong kinabuhi, nausab na pod ang atong panilaw, mga kaigsuunan. Nausab na pod ang atong appetite. Ganahan na kita nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug musunod niini ug i-apply kini sa atong kinabuhi. Atong giandam ang tibuok semana alang sa pagsimba sa adlawng Domingo. Sabado pa lang, wala na kita gabilar. Nangandam na kita sa mga dadunon sa simbahan.
atong giandam ang atong kasing-kasing, nagampo kita sa Ginoo nga hinaot nga mulihok ang Ginoo sa adlawng Domingo sa panimbahon. Gikondisyon nato ang atong hunahuna nga sa adlawng Domingo ang pulong sa Ginoo igabat-bat ug ato kining paminawon nga adunay eagerness ug simbahon nato ang Ginoo sa tinuoray gayod. Now, kinahanglan nga atong ilhon nga pulong sa Ginoo kining atong gipaminaw. It is God's word. Kung kita maminaw sa pulong sa Ginoo, paminawon nato kini ingon nga pulong sa usa ka hari nga kita mo paubos ug motamod niini. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13 ang giingon dinhi, ug gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tawo kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Kinahanglang musulod kita sa panimbahon sa Dios nga adunay espiritu sa pagtamod ug pagtahod ug atong giandam ang atong kasing-kasing sa pagpakigtagbo kaniya. Atong giandam ang atong kasing-kasing sa pagpakigtagbo sa Dios, mga kaigsuonan, diha sa pagsimba ug pagpamati sa iyang pulong. Dili ta magbilar sa adlawng Sabado, mupahulay kita og insakto aron dili kita magduka sa simbahan sa adlawng Domingo, aron makapamati kita sa pulong sa Ginoo ug tarong. Hinaot nga mahimo kitang sama sa mga Bereano. Sumala sa Acts chapter 17 verse 11 nga nagingon, mas bukas ang panghunahuna sa mga tawo didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. So you see, dili sila passive listener, aktibo sila nga naminaw ug nagsusi sa balaang kasulatan. So kinahanglan doon na kitay attitude nga mapainobsanon ug andam nga mupasakop sa pulong sa Dios kung maminaw kita sa pulong sa Dios. James chapter 1 verse 21 to 25 ang giingon dinhi, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing, kay makaluwas kini kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon, apan inigpahawa na niya malimot lang dayon sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutobra diha sa pagpamati. Ug hinaot nga ingon ini kita nga matang sa tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, dili kamo makarelate. Karon ang pulong sa Ginoo alang kaninyo makaduka, makapabilar, makapawalay gana, pero adunay warning ang Biblia, mga kaigsuunan. 1 Corinthians 16:22, dili kini natago sa kahibalo sa atong Ginoo. Ang giingon sa 1 Corinthians 16:22, ang wala na higugma sa Ginoo pagatungluhon gayod. Nasayod ang Ginoo ang imong kasing-kasing, wala gayoy pagtibok alang kaniya. Nasayod ang Ginoo nga imong kasing-kasing, wala gayoy gana alang sa iyang pulong. Nasayod ang Ginoo nga galikay-likay ka sa pulong sa Ginoo, pagpamatuod nga wala ka nahigugma sa Dios. Ug ang Biblia nagaingon ang wala nahigugma sa Ginoo pagatungluhon. Nganong wala man kay gugma sa Ginoo? Gumikan kay ang imong kasing-kasing nahigugma sa sala, gumikan kay ulipon sa sala. Ang good news, mga kaigsuunan, adunay gahom si Kristo nga hatagan ikaw sa kagawasan. Ang bad news, wala kay mahimo aron pag-usab sa imong kasing-kasing. Apan ang good news, mianhi si Kristo aron pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios alang sa mga makasasala nga susama kanato
aron ang musalig kaniya pagasuluban sa iyang pagkamatarong. Ug giula ni Kristo ang iyang dugo alang sa pagpapas sa atong sala, gumikan kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug kung walay pag-aga sa dugo walay kapasayloan sa sala. Giula ni Kristo ang iyang dugo, natapos na mga kaigsuunan, ug ang kaluwasan nga gitanyag ni Kristo dili lamang kaluwasan sa impyerno kundi kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Dangop kang Kristo higala karuna, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo nga nakita sa matag usang iyang panginahanglanon sa bag-ong kasing-kasing. Kasing-kasing nga adunay pagtibok alang kanimo o Dios. Ug hinaot nga magbunga kini ug maghatag kini og kahasol sa mga katawhan hangtod nga makabaton sila og kalinaw diha kang Kristo. This we pray in Jesus' name. Amen. When on the cross of Calvary, the Lord was crucified. The mob stood round about him and mocked until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, He will remember me. Oh, what a shame to kill Him there on that rugged cross, but such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and He will remember me. Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly, pearly gates, He will remember
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.